Hello mga karadyo! Ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. ug karong mga higala niya ang sumpay ni atong sugilanon panugon. Manood na ba tas hotel? Gigutom naman ko, sir. Uy. Gamay pasensya na lang. May paabutol na din siguro. Ha? Kinsa man? Oh. Uy. Wow! Wow! Niasab ni siya? Mayo kayo niya nang atong ipaabot. Kinsa? Sila? Oh, sila. Mayo pagkabot. Eric, Joel o Wilma. Ha? Hello! Hello, attorney! Uy! Ikaw? Niyasad ka? Yes, ma'am. Ni ako. Ni nga magani ko? Attorney? Apil ni siya? Apel siya. Todd, pag-ila-ila mo. Apil sab kami go? Siya si Eric Tan, si Wilma Swan, o si Joel Amogin. O niya, siya sab si Ella Birhel. Daghan di ay may gipatawag ni mo, attorney? Oh, kamong upat ang mga sumusunod. Nganong naapil man ni siya? Ang pangutana, nganong apil sab ka? Pamati mo, ha? Higinahanglan nga magkasabot mo. Tuod ka dili gusto og kagubot si Don Faustino. Kung ako'y pangutanon, attorney, wag yun kay problema, attorney. Kay, magpasayloon mo kong tao. Okay ra ko, attorney. Mudistansya lang ko sa mga tao nga init akong buot. Gigoton na ko, attorney. May bubag. May bawaan na namo ang sunod nga may tabo. Dahil ko nga gipanggutom na mo. Dali ka mo sa hotel. Aron makuha na ninyo ang yawi sa tag sa ninyo kakwarta. Uy, hala, magtag sa may kwarto? Hala, uy, nas guys. Dali na mo. O guman sa tunga sa oras, magpaabot ko ninyo sa restaurant ng maong hotel. Nasa ground floor. Wow! Wow! Oh my gulay! Hello guys! Welcome sa kumamahimong kwarto! Oh, kahumot ang kahiloy ni kwarto, guys, oy! Oops! Tanawa ang bad, guys! See? Okay, ulingkod ko ha. Og akong i-feel para niyong kahumok scam ha. Oh, wow! Kalumoy, guys! Yes! Piling dato ko karon kaysa. Pero ayaw lang saba ha. Ayaw magsaba nga ako nang i-upload. Ako nang i-upload o niya. Hello, mami? Hello, Wilma. Kumusta na? Hain naman ka karon. Niyan ako sa Sunrise Hotel, mi. Og, na-shock yun ko, mi. Kay upat di ay, mi, nga gi-imbita ni Atty. Felipe Aklo. Uy, opat mo nga dunay masunod, gikan na ng Don Faustino. Yes. Maugid, mi. Ay, medyo naglagot lang ko. Kay naami kaubang babae nga kiat kaayo. Musurok akong dugo nga magtanaw niya, mami, nga langas kayo. Nalabuan ka? Gamay. Sakay-sakay na lang sa imong mga kauban diha, Wilma. Okay. Mag-ready na ko, mami. Mag-ilis ko kay mga unami karong taod-taod. Sige. Bahay. Balita ilang unya ko kunaot sa dabo diha. Yes, mami. Bye. Hello, attorney.
Oh, Ela. Bilib ko ni mo na. Pero may kang magkuna siyang mga kauban. Mas bilib ko ni mo, attorney. Tingnan ka kanunay nga musugat na mo. Dili mi magkamo ang pangita ni mo. Sige, lingko na. O pagpila nila o sa'yo gusto ni mo kanon. Sure ka, attorney? Ako'y papilion ni mo. Kanang gusto gini mo kanon. O niya, mahal akong mapili. Bisan on sa kamahal, basta imo lang kanon, way problema. Yes. Sige. Mo-order na ko, ha? Hello, attorney! Hello! Hello, Wilma! Hi! Pwede mo maka-order? Kamo ang order sa gusto niyong kanon. Unlimited. Pwede mag-order og bino? Red wine. Okay ra. Okay. Sorry nga nalate ko. Sige. Order na mo sa gusto niyong kanon. Unlimited daw. Bahalag mahal basta inyong kanon. Di ba, attorney? Yes. Bisan on sa kamahal, basta inyo lang kanon. Sorry. Busugan ako eh. Attorney, salamat ha. At ko magpasalamat ni Don Faustino. Ayan man siya karon. Wa man day siya musugat namo. Nganong kami man niyang gipili attorney? Unsa may basihanan niya nga kami niyang gipatawag? Di man siya may bawo sa mga ngaan. Katong yung mga pangutana, punalan akong usa, attorney ha. Giyon sa man min niya sa pagpili. Ikaw, Eric, wa kalay ipagutan? Uwa na, attorney. Ako, naapa, attorney. O sama ka na, Ela. Pwede kong mag-picture-picture dito? Dili lagi na ko i-upload. Personal lang purpose ba? Okay ra. Basta di lang ni mo i-upload. Okay. Karon nga nagkakauna mo, kinahanglan mo pahuway mo. Kay ugma sa las 5 ka dawn, mamiya na kita din sa hotel. Asa man di attorney? Muadto na ta sa Villa Corazon. Tubagaon ang ako mga pangutana attorney. Si Don Faustino lang makatubag niya ng tanan yung mga pangutana. Hello, guys. Sleepy na ko. Time na para matulog kay alas 5. Mag-travel na sa may paingon sa mong sponsor. Sponsor ba tawag ni Don Faustino? Wow! Excited na ako, guys, na makakita ni Don Faustino. Good night! Kung makuha na nako ang akong masunod anang Don Faustino, dili na gyud ko musayo sa club. Magpatukod na ko og club og ako na ang owner, manager. Madato na gyud ko ini. Hello, bay. Unsa ni balita diha? Ako lang una, bay. Ha? Pangita po mo sa grupo niya, mang. Mo ba? Kunain kami karon. Ayaw pa upo pa sa mga tao. Ay, kayo pagudlain. Okay, bay. Okay, manawag ako ni mo kung gusto ni kalambuan diri. Okay, Sige, bay. bye. Bye. Ay. Bisan unsay may tabo. Di ko magpatakop. Timing kining miabot nga imbitasyon ako. Makatago ko sa poder ni anang Don Faustino. Mayong katlahan, attorney. Asa na kayo ibutang ni nga akong malita? Diyan lang sa luyo. Abli na. Okay. Pero may ka bang musayo nga mumata, Ela? O, attorney. Kay maninda Miss Carbons Mama Crising. Mao nga naanad na ko nga magbinanok sa pagkatog. Negosyante ka dahi. Yes. Negosyanteng vlogger ko, attorney. O niya, unsam sa imong content. Kasagaran, Q&A nga akong style, attorney. Pananglitan, mautan ako nimo. Hello, attorney. Ang sabi posible nga imong bation kon makadawat kag nindot nga balita nga dili niya damhon. Malipay. Tawad kay Gracia kini, Ela. Malipay kita, attorney, no? Ikaw, excited ka ba sa mahitabo ni mo sa umaabot? Sobra ka-excited, attorney. Asam ni nga mga bag, attorney. Ibutan niyo diyan sa luyo. Good morning, attorney. Presko kay kagnaw karon, buntag attorney. Salamat. Sige na mo. Hain man si Eric. Nay, murag kukok nga magsigilag tungok. Uy, hala. Kalasa nga naman yung atong giagian, attorney. Niya na ta sa kayutaan ni Don Faustino.
Apil ni sayang yuta ang kakahuyan? Apil ka na. O sa unahan, halapad nga katubahan. Dato gyud na siya no. Milyonaryo si Don Faustino. Og swerte ka mo nga iyang mga pinili. Hala, kadagkonas na kahuyan din isto nga sunoy. Bugnaw ka ang hangin din hino. Wa ba'y mga duol nga bahay din ni attorney? Wa, Joel. Wa silingan si Don Faustino ining dapita. Layo na kayo ang iyang mga sao. Tuwar ka ditong dapita. Uy, hala. Kalayo ni mo gitudlo attorney uy. Eric, okay ka lang dahil sa luyo? Basta gila ko diri, attorney. Okay ra ko. Okay, doon na ta. Tanawan niyo si Babaw. Hala! Uy, attorney, kadakwa na ba si Babaws bungtod, good. Mao ka na ang Villa Corazon. Why mo to ng baya, attorney? May bawaro niya na ninyo. Uy, pagtarong di, attorney, uy. Oh, diyan na kita. La, kadako ang bahaya. Welcome sa Villa Corazon. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!